Dinhi sa rules of charges. Rules of charges since ako gihimong hostage, dili ko modawat og bisan unsa nga charges unless kamo ang mobayad. Bisan pa unsa pa ako ang mga gipanungwat, yung post, kalapasan nga inyong gipang-record since ni tungtong ang April 1, 2003 kamo gyapon ang bayad sa kuha or ang korte ang mobayad sa kuha kana ang rules. Since maon ang dako kayong damage, daghang mga gipangbuhat na resulta nga ako na daghang gipanuwat. So ang result sa inyong gipang tinunto sa daghan ko gipanuwat, ang ibang post na nagreklamo. So daghan sila nagreklamo sa batok sa kuha sa mga post tungod sa cost nga inyong gibuhat sa kuha nga pag damage. Unya ang result nimo nang daghang mga pang post ng mga butang-butang ninyo, kamo lang yapon ang mobayad sa kuha. Dili ko mo sugod og charges tungod kay inyo ra kong giloko. Nya kanang inyong pag tinunto sa kuha kanang pagpakauaw sa kuha niya akong ipanuwat, ni inyong ilimod pagtunto na. So dili ko dawat ana. Kamo gyapon ang bayad bisa pag pila ka charges ang inyong gihimo. Dili ko mosugod sa inyong pamaagi kana ang rules sa akong privacy, life, dignity, and Philippines rules nga inyong gilapas diri sa kuha.